Mama, naa na ko. Uy, nya kumusta may mga classmate? Wala na, patay na. Ay! Gihurot din mo. Hurot na, ka-medal di ko. Unya mong teacher unsa may maingon? Wala na pod, patay na. Ay! Gihurot gyud nimo. Mama, mag-school na ko, Mama. Pagtarog eskwela na ka. Mama, ang ice pick. Kaysa usa man nimo SP. Pangluba sa kong classmate, pang snacks lang. Unya mong teacher unsa may mong himuon? Lubaon. Ang bina-expect, Mama, be. Dara oh. Sige, Ma, mukuta ko rog lima. Sige, pagiayo ha. Very good, anak. Yehey, bye-bye, Mama. Ano sa akong anak, oy? Ay, tita, nanay ka nun? Uy, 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 niuli na po may trabaho. Ay, trabaho. Hukari ko, tita, be. Baga, puli mong naong, no? Muli na ka mukhaon. Hiluan, tanong ka. Ako naman ho'y hiluan. Katong yung anak na buutan, no? Asa man to ron? Katong hilu, eh. Oh, mas maayo pa to kong anak, kaya naning kamot. Kisa nimo tapulang kay kanako. At least ako, naningkamot og laag, tita. Imong anak, naningkam kaluba. Unsa to, unsa to? Wala, tita, oy. Sige, kay mukaon ako. Yehey! Nakamedal ko! Nakuha gyud akong lima! Yehey! Malipay gyud to si Mama ron! Sos, nanapuning anak ni Ising, oh. Bata yung kalaray. Siya bang yun? Wala. Tarong ha? Lubaon gyud karon! Ay, way batasan, oh. Lakaw na. Tarong ha? Liwat jud sa inahan. Mama! I'm home! Mama! Naa na ko! Uy, may kiniuli na ka, bibi. Uli na ko, Mama! Ka nakamedal na ko! Uy, ka very good. Unya, kumusta may mga classmate? Wala na! Patay na! Ay! Gihurot din mo. Hurot na! Kamedal di ko! Kabutang yun sa kong anak, uy. Pag-isa ko, be. Yehey! Unya mong teacher, unsa may maingon? Wala na pod! Patay na! Ay! Gihurot gyud nimo. Pariha ra gyud ning mag-ina oh. Ug yung mga klaro. Na, nakamidal pa. Pila na po kay naluba na yung anak karon. Ay na, kay nahuman naman kasi yung misyon nito. Na ako'y patrabaho nimo. Ako igsoon nga tapulan. Niuli na pod. Yehey! Na si Tita! Unsa man na ka to? Tao, dating gawi. Iti ka sa kilid. Okay, Mama! Pangunom! Karon, sukol-sukol pa kas ko, ha? Tara, gitirahan na. Ikaw kong tita! Nya na, asa may mong tita? Wala na! Patay na! Uy, uy, ka very good sa akong anak, uy. Nya asa may magilabay? Pakaon akong buaya! Uy, ka good boy, good uy. Unsa man ang reward, Mama? Ihag lang tika na. Ay, dili ko! Gusto ko kwarta! Dili magtuman. Mahatag ka nila. Ay, ulit day ka, ha? Ulit man! Patahinon sila tanan!